Nauna pa kay kudap yan na. Paspas mangkay ka mula ka. Dugay kayo ka, init kayo. Itam ko. Puti day ka. Oh, tanawa, na-drawing imong kuwan, kamot, diri. Naasa day si Kuan di ay. Sige mo og si Kuanel. Ambot lang, wala man gani ko kita. Ikaw lang ako makitaan gani. Nabasin na to sila dito. Asa? Sa katong ginalutuan na to. Ato dong tuod. Tara. Na magluto-luto. Takaroon ko dapya. Wala, wala ko'y dala. Na, gigutom na po ba ka kung tami, Wala day ka nagkaon sa inyo tumboy. Na, wala man sudan. Nang lakaw man si mama si papa. Kuwan day. Kanang asin o tubig. Na, lain na po ana. Ay, yun sa kailasa, no? Arte kayo ka. Ako gani mukaon, gani ko ginamos. Na, makaam, di ka ginamos. Oo. Ikaw da, dili ka mukaon ginamos. Dili kay Kuan paet. Imong nang lagi o mo dag ginamos. Na, nawalan kay si Kudapya, na. Arte kayo ka, dili ka mukaon ginamos. Lami gani na. Butangan og kuan kaning lemon. Lain mong good lasa, God. Tara na, hoy. Sige po mong kag-istorya tumboy. Basin na dala itong pagkaon sila. Nay, wala may hinog ba? Nalami kay ka og saging. Na kakinsa kaya nin saging diri gibilin dira na initan sayang kaayo na mukurayot jud ni wala tabon ni. Na mangita ko hinog ba basig na ay hinog. Nay, wala jud. Naaga. Nahilaw. Na wala may hinog bay. Na mato na lang ko dito sa ginaluto-lutuan na mo nila Kudapya bay basig naa sila dito nagdala po good loaf bread para naami kaon-kaonon sa akong mga friends. Na kusog ba kay to sila mga labon na to si Tumboy na kusog kay mukaon murag way kaon sa ila. Na lami kay nindot bread na palaman na lay kulang untaan pero wala may palaman. Na to man ko dito bay. Wala pa man sila gimo og meal diri oy. Naasa kay to sila, na? Ambot lang. Na, dugaya po nila. Oy, nakabalong. Gigutom na ko basin nagdala to og pagkaon si Neil og si Kima. Gani no. Naku, Dapya, kita na may magluto-luto ko, Dapya, para wala ko'y kailo, kita rin mga on. Di man ka manghatag sa friends, Tomboy. Tulit. Mga tag manggod ko niya, wala man sila. Basin dahil mag-ari sila no. Na, ari, dugay kaayo, gani, narata, diri agane. Wala to nang nato, kadali lang jud basin mag-abot sila. Sige, na. Lingkod lang ang tata diri Tomboy Diri ko may kahoy. Hindi katan-aw, diri ko tan-aw, basin padulong na dahil sila na. Nainita man kaayo oy. Na dahil sila Kudapya diri Tumboy na wala palagi si Nel. Nay. Ay Kudapya Tumboy. Na, dugaya, ni mo ay. Gani nga rami diri do. Nay, nadugay manggod ko kay nangita pa kog hinog nga saging. Na, unsa din na imong gidala? Nay, loaf bread lami kaayo. Na, lami anak ay na. Tagay ko be. Ako pod. Na binili ko ha. Be. Lami kikudapya dala ni Gima. Dagay po ko Tomboy be. Lami baya ni Uy, wala tayo palaman. Nawa kay dala palaman Gima. Nay, wala wa may palaman dito sa balay. Na, unsa man palaman na to ni kudapya? Ay, kabalo na ko Tomboy. Taman. Nay, unsa may ipalaman nato ana? Ay, nagbuhat man ta tong miagi og bukayo, Tomboy og Gimo. Magbuhat na lang tag bukayo atong ipalaman aning
Lubrid! Nay, sige. Na, makuha na lang putag butong na may lubi, oh. Dagabunga. Sige, ako'y kuha og lubi. Na ikaw po'y kuha og lutuan ko dapya. Na sige! Sige, kay ako po'y kuan ka ng buak sa lubi niya, kuskus. Sige, makuha na ko og butong. Nakain ko bread gimo be. Nga natumboy, mahurot na naron. Gani, gamay na lang diya ni, oh. Gutom na kaayo. Ulat sa good. Gani, kay madala naman yung maluto, good, oh. Kay gamay raman, kita raman putulo. Naasa kay to si Neil na. Basi nilaag na punto. Laagan na biya to siya. Gani, kay katong pag-ato na mo sa una, kay nilaag daw. No, ingon niyang mama no. Laagan kayo. Sige na, hindi na, magulo na ako dapya. Sige na, Bi. Nabutang ngay na nag-asukal ko dapya ah. Butangigin mo. Gana, oh. Na, di kaya maabri, ane. Sige na, kay una na, Lagi, ulat sa abri, unsa na ako, kay hugot kay pagkakuan, oh. Pagka, unsa ni pagkahigot. Oh, na. Sige na. Oh, Tama na. tama na. Buta. Na, lami na kay tumboy. Daw. Na, ayaw, tilaan ng tumboy. Nagigutom na ka. Paghulat, God, na kini sa, oh, kit-kit-kita sa ni, oh. Na makaon din na eh. Kung kauna na mo. Kamilo, ano, ay. Na, daliin na, kay gutom na daw makikikaon. takot. Pasukan imo wa etron. Ayaw. Gutom ako. Hapit na. Na, andam na natundok bread. Nakoy ulit be. Na, yan na. Purot na kaayo. Na, ibutang na diri ko dapya, oh, una. Matagtik lang ako lubot. Ya, kaluod. Wow. Na, dira, Ito una. ni. Di pa na, yan ni mo tumboy. Oh. Wow. Oh, inyo. Oh, pagkuha mo. Uy, tumboy hatagi tabi. Isa lang. Wow! Da, napasok na. So, apil-apil. Suyaon. Wow. Oh. Na, inyo ha. Tilawad ako. Na, dili, mabutangan pa man ni Ani, oh. Biyang binanabe. Na. Ah. Huwag ba man eh. Oh. Nadakuan ang duwag ni Tumboy ko dapya, ay. Hoy, hoy! No. Hindi ako, wala pa ko. Ako Nado ko, pag isa kaing ani, na oh. chancing kasi Ayan kung naman tapya ako. kagi mo. Magbuot. Iano lang,
Tama na na. Ama na nigi mo. Lami kayo ba na? Lami kaayo ba? Na mas lami gid ni ako kay mag burger palaman jud oh, naginat-inat pa oh. Oh. Na lami kaayo sa katanan kalibutan oy. Na lami kayo isagol ang kuano ipalaman ang bukayo sa loaf bread. Lami kaayo. Ha? Hindi mo man taguan tumboy. Wala, manggal. Lami kaayo uy. Okay. Kalami. Kalami, ani, kalami, kalami. May aay. Wow!